Hello Radio Vloggers! Kumusta? Welcome back guys sa drama nga sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod, and we are now part 16. Wala ko kasubaybay sa drama guys, no? Tungod sa kabise. Importante is maka-upload ka guys, no? Para kamo nga nagsubaybay is dili mabitin sa inyong pagpaminaw. Again, part 16 na ta guys, no? Sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod. O kung wala pa mo nag-follow guys sa akong Facebook page, no, ang Dodong Good Vibes, paki-follow na lang po guys. Usa po na guys, no, nga gikabisihan ako, no, kada adlaw tungod kay nag-upload ko dito kada adlaw guys, no, og mga katawanan nga videos, no, kay pampa good vibes man siya. Again, Dodong Good Vibes, see you there. Mapaway lang kumi. O sa bagipati ni mo? Okay, Rami. Pero memang ko nang magsakit ang imo ko. Mawa naman sad mi. Ngano ka ba? Cheer up. Marapag. Nawagtangan ka na magkadasig? Okay ra kumi. Ayaw ka palakan ako. Sarah. I love you, Mommy. Sarah. Mihila ka. Ganahan lang kong mahilak, Mi. Klaro, hiragot ko. Unsa pa kayo magipati, ha? Mga to kita sa doktor. Patambalan ta ka. Nali matingali makatambal ang doktor, Mi. Unsay dili? Nili siya makatambal sa problema sa akong kasing-kasing. Unsa? Bitaw, Mi. Ayaw lang kayo kabalakan ako. Unsay dili mabalaka, ha? Ay, mabalaka gyud ko, anak. Tungod kay nawad-an ka nagkadasig sa imong kinabuhi. Niya ka na lang permis sa imong lawak. Dili ka na mo suroy. Ngano ba? Gikapoy lang ko, Mi. Sarah? Ang numero uno na kong problema, Mi. Hibaw ka? Unsa ka na? Ang akong numero unong problema, mao nga akong kinaiya. Iha? Dali kong masuko. Dali kong may ubos. Sayon kayo na ako. Paghingilin sa tao, pero magpagita ko. Ang puot mong ipasabot nga. Gihingan lang ako sa Piolo. Pero unsa? Nagpagita ko niya. Unsa? Yes, Mommy. Ngunit anay kong gibati. No. Kalimti ka tong tawhana, Sarah. Mi, ako din ang gibuhat. Sa ako na usab nga giingon kanimo. Piolo is nothing. Forget him. Look for another one. Ako nang gibuhat, Mi. Oh, naaraman day ka na. Pero siya paghihapon nagisinggit sa akong kasing-kasing. Stupid! Mommy. Hikalimti siya. Nakadungog ka? Hikalimti siya. Mommy. Pulisan niya ning nanawag ka ron, no? Unsa? Hello? Robin, iho? Yes, tita. Ako kini. Asa ka karon, iho? Wala ko diya, tita. Pwede ba nga akong ikatubang si Sarah? Oh, yes, of course. Okay kayo. Dali. Magpaabot kami, ha? Sige, tita. Thank you kayo. Bye. Okay. Bye, iho. Si Robin ang nanawag. Muanhi siya. Siya mo'y ipuli ni Piolo. Dili, Mommy. Sarah.
Wisit. Wisit. Ma'am Imelda, unsa may nahita po ha? Nayabag na si Sarah. Nabuang na siya. Ay, kunao, isunod siya sa bintang ospital. Hilom, Lucy. Ay, sorry ma'am, sorry. Pero, matod mo, nabuang namang gyud pa. Ay, animal ka tong tawhana. Ikita ko lang siya. Laparohon ko siya. Kinsa man, ma'am? Si Piolo. Unsa? Ang hanggaw kong anak. Nagpangita ka niya, Lucy. Ay, mao ba, ma'am? Dili gayod masabot ang kinaiya. Ah, nakasabot na di ay ka sa kinaiyas imong anak, ma'am. Oh, Lucy. Bisan ako, ma'am. Hala, libog yung kong naisara da. Pagka mausap-usabon o kinaiya. Nga bag naingon man ni Anang iyang batasan? Muna'y batasan nga buwan nun. Unsa? Unsa'y buwan nun? Ha? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Lucy. Sa ilalim ng buwan. Lucy! Bitaw, ma'am, bitaw. Ilalim ng buwan. Serious lang, serious. Dili kahit masabot ang kinaiyang day Sara. Ay, luuran. Daling masuko. Daling saputon. Sama gid sa buwan. Musubang. Mag-usab-usab ang purma. Naipikas na buwan. Nya magpaabot ta kanus ang matokdal. Mutakdol. Mausabon kayo. Muna gitawag og buwanon. Ay, nairita ko. Magkalagot hunahunaon. Hilasan ko. Si Piolo ko, no? Ang gisinggit siyang kasing-kasing. Hala, syalan, Ma'am Imelda. Giluod kong naminaw, Lucy. Kinsa ba siya nga gipangita sa akong anak, ha? Usa ka beauty queen ang akong anak. Ug nabuang kang Piolo. Oh, shit. Ma'am Imelda. Moani dito si Robin. Nanguyab? Katong nanguyab ni day Sara, moari di ay? Oh, moari siya. At bangaw niya, ha? Unsa? Uy, ako'y pamisitahan ni Ruben? Amaw, tonta. O, kunya nga na ako may matubang niya, madam. Dili magkikatubang ang akong anak niya. Busa, balibari na lang unya. Kay mulakaw ko. Unsa? Ay, salamat. Nga si Lucy. Nagkatang. Oops. Lucy! Salamat nga na ka. Ay, ni ako ha. Aron mo ay makikatubang ni mo ha. Ha? Naligo og yun ko ha. Nagapahumot. Kaya ako'y gimanduan ni Ma'am Imelda nga tubangon ka. Unsa? No. Si Sarah ang gusto ko yung kasulti. Hala niya, saan tamahan? Dili man mapatugaw si day Sara. Di pa hulay man si Jan. Unsa? Sorry kaayo si Ruben. Pero, sir, tanawa man usab ako ha. Manindot man ako, oy. Unsa? Shit! Oh, hanuktok man ka dong? Nganong gahanuktok man ka diha, ha? Ngano ka? Unsay problema? Bay, Naunsa ka? Juan, regarding sa mong kahimtang ni Risa, Sumbong ni Buluiki. Sumbong, Piolo. Sumbong! problema ko, bay. Problema ko tungod kay, Kayo sa? Ha? tungod kay, si Sarah paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Nako.
Piol, imo nang gihuong si Risa. Unya mag-iningon ka. Pagkaway batasa ni mo, Piolo. Mapaymuslanon man ka. Baga kang gawong! Bay puli. Oh, hanuktok man ka dong? Nganong gahanuktok man ka diya, ha? Ngano ka? Usa may problema? Bay, Naunsa ka? Juan, regarding sa mong kahimtang ni Risa po. Sumbong ni Baloyki. Sumbong, Piolo. Sumbong! Problema ko, bay. Problema ko tungod kay... Kayo sa? Ha? Tungod kay... Si Sarah paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Nako. Piol, imo nang gihuong si Risa. Unya mag-iningon ka. Pagkaway batasa ni mo, Piolo. Mapaymuslanon man ka. Baga kang gawong! Bay puli. Ay, sorry, bay, ha? Sorry, yun kay. Pero, ang bati ka, bay, eh. May nangyari na unya. Imong anaon si Risa. Unsay may nangyari na. Bay, gusto ka i-round robin ako nga akong sulti diha mo? Gusto ka balik-balikon ako? So may balik ko nimo. Ang tanang bakak! Ikaw ang tinuod! Bay puli. Oh, mo na diha. Sa tanang bakak yun. Ayaw na, bay. Pamatod-ing ang kanang imong bakak. Usa ka tinuod. Wa di ko kasabot nimo. Wa ka kasabot? Abay, bida. Paguryo-guryo man ka, asbanang marilo, ha? Imo nang gihuong si Risa. Ha? Mura ka iring itong nga sungkaban. Ayaw pagsulti sama na bay. Ayaw pagsulti sama na. Kung kilyuhi, kay wa ko mag-t-shirt taho na kung liyong imong gikulitan. Ay, kung kilyuhi mo, ko. Wa ko kauyon sa imong giparorte. Wa ka yun, tungod kay tinuor man akong gisulti. Sibot may pasabot. Tsaking ka kunuhay pero gikan ka sa kwartong Risa. Atras mo lagi ka. Bida. Bay bolo. Kita ko ni mo, paggawas mo sa kwartong Risa, kita ko. Kita ka? O dito ang kagikas kwartong Risa, bi. Nag-usap ka dito. Nagrosaryo kag upat ka misteryo. Kasakit, kalipay, kahayag. Mao ba? Bay buloy. Saman. Iba Luis Risa. Luis, ha? Busa ayaw, ano? Sa ako rubatan, bida na ko ang gugmang Risa, di ni mo, bay? Bida. Bay. Nuna siya ang tigam-am ni mo. Sa imo kay ubos ni Sarah. Si imo, si mong kiliran, di ba? Tinood ka na bay buloy. Oo na, makonsensya ka niya. Maluoy po kang Risa taon ba yoy? Paring kamutan ako bay. Dili pa rin kabutan ni mo, buhata yun. Salamat sa imong tambag na ko. Bay, pero ako'y mahimo ni mong kaaway, bay. Kung imong pasagdan sa Risa. Bay buloy. Prangkahan talaga. Maluoy ko, Risa. Nagsilos ko! Nganong ikaw pa? Sa? Anis lang, bay. Tinuod yun yung akong sultin. Nagsilos ko! Pero ako'y mahimo, gitawat akong kamaturan. Nadiligyo ko, makumpara ni mo kay Mr. King kung kao niya ako, dos ragod ko sikat sa taon. Bay buloy. Ako. Siguro, ikaw King? Ako na sa tawag na ko King. Pero, doon na apelido. Sa apelido. Doon na nitawag na kong King. Nga, iya mo itong apelido, Kong. King Kong. Serious ko bay? Serious Wala ko. ko ako, serious. Basta di ba niya? Ay, duwa is rin sabay. Looy kay siya. Hagyo ko lang. Ayaw taon siya pala umapay, Piolo. Ayaw taon.
Bangay. Nakonsensya ko sige parulti ni Bay Pulina ko. Ang dali akong naglaba ako karsunis. Yung akong polo mga t-shirt. Sabado man karon. Para makapangutaw na ko. Piolo, Oh, Risa. nagdahaman lagi ka, ana. Kunin mga bulingon. Naglaba ko. Okay. Aron madali na. Ari na nako, bi. Ha? Uy, ayaw, uy. Ari na lang na nako. Tuwa mo ko'y washing machine. Dito na lang na. Risa. Si Bay Piolo, si Risa. Oy! Nag-unsabi diri, oy! Nagluto mo ginamos? Buloy. Naglaba mi. Na ako bang nagbuhat mo ginamos ng laba? Oh. Kuan ba kining gipagamit kong Risa sa iyang washing machine? Mao ba? Siya, Rudy ka. Konsensya na, Bay Piolo? May buloy. Asa ka mga itang babae nga na batasan? Ayosod anak buloy. Uy. Dili, sulti lagi ko. Sulti ko sa kung nakita og naobserbahan diha nimo. Daku aglain na Sara, hinginlan ka. Pero sa Risa, panggaon ka. May buloy. Palapalahid siya kong Ayaw, buloy. di palapala ako, day, ha? Di, wati ka palupaluhi taon. Sulti lang ko sa tinuod. Kung di na sabi mong kinaiya, day, no? Sulti, ati ka. Mauna ipagita sa kong nanay. Nanay Lisa. Tinuod ka, O, buloy. laki naunsa. Pasabi, Pilo. Manig yun, ha? Di na ka makikitag babae nga sama ni Risa. May buloy. Kalimti ito, Sara. Pida. Itingo pag iyong panahon ni ang Risa. Hala, nga naman. Oyoks. Natanag-tanaw pa nga. Bitaw, nangutana naman sad ko, Gwen. Uy, ayaw ninyo po ni ang kalibutan sa bakak. Buloy. Naibaw ko, uy. Ana-ana na mo. Unsa? Amaw ay. Amaw ka, uy. Amaw ka, pero nay, nagtuwi mong laway ay puti pa kayo. Puro yung rabis sa ba. Amo to, pakasal mo, uy. Aron, wala na'y makailog niyo sa sagusan ninyo. Unsa? May nanawag. Basinog si Piolo. Dili man di ay. Si Robin man di ay ni. Hello? Hello, love? Si Sarah ni. Dili sa love. Sarah, nabiton ti ka. Manuroy ta. Gusto kong maningaw ka. Salamat, Robin. Nisultin ako si Tita Imelda nga ingunog sa may magibati ka. Unsa? Ubanan ti ka. Dapat kailangan doktor, espesyalista. Pa-check up ka. Thank you kayo, Robin, sa mong concern. Kana, tungod kay mahal ti ka, Sarah. Kanus ama ni mo matugkad kung unsa ti ka kamahal. Kalimti ka tong piolo, Sarah. Kalimti tong piolo nga way baruganan. Kalimti ka tong piolo nga bakakon. Sarah, di ako.
Andam nga magpangga nimo. Sarah, I love you. Robin, Panggaon ka. Tumanan ako ang tanang mong gusto. Ang tanang nimong mando, akong sundon. Dili ko parehas ni Piolo nga supakiro o bakakon. Tungod kay, I love you, Sarah. Nisultin ako si Itay Melda nga ingunog sa may magibati ka. unsa? O bananti ka. Dapat kailangan doktor, espesyalista. Pag-check up ka. Thank you kayo, Robin, sa mong concern. Kana, tungod kay mahal ti ka, Sarah. Kanus aman mo matugkad kung unsa ti ka kamahal. Kalimti ka tong Piolo, Sarah. Kalimti tong Piolo nga way baruganan. Kalimti ka tong Piolo nga bakakon. Sarah, di ako. Andam nga magpangga nimo. Sarah, I love you. Robin, Pagkaon ka. Tumanan ako ang tanang mong gusto. Ang tanang nimong mando, akong sundon. Dili ko parehas ni Piolo nga supakiro o bakakon. Tungod kay, I love you, Sarah. Robin, matuog na ko. Sarah, Ako nang i-off ang cellphone. Matuog na ko. Bye. Oh, shit! Shit! Unsi akong buhaton, Sarah. Ngay gugmaon sa kunin mo. Dili masabot ang ikin eh. Hanggaw mo sa boy. Anong mayabag mo di ko niya? Sus! Na-challenge man gud ko. Na-challenge ko nga. Sa mga babae nga akong gigaib ka na. Siya pagib ang ibastit ako. Oh shit! Sarah! Sarah, you're mine. Ako ka. Ug dili ka para ni Piolo. Dili! Kaon, day Sara. Gatas lay ako, Lucy. Wala, ni daot na baya ka. Reaksyon na kag daon. Unsaon taman. Ay, gawas po din sa imong kwarto, day. Bakit ako, Sama sa imong gibuhat sa una ba? Kasi dihang ni-appeal ka beauty pageant. Makita na ka nga, madasigon. Mag-exercise. Unya, magpaandam na kong fruit juice. Dayon, magpasiksi ka. Magpa-makeup. Kaya pang Miss Universe kid pa, Unja karon. Hala, ni ako lang sa kwarto nimo. Nagamukmuk diri. Di na gani ka makatilaw sa silaw sa adlaw. Tanawa, nawag ta ng pink-pink nimong aping. Mao ba, Lucy? Oh, day. Bati na kong tanawon. Wan, kakaning, ay. Pagklaro. Unsa man? Bati na ko? Bati na ba ko? Ay, dili man, day. Gwapa mong gihapon. Ayoko gulog-ulugi. Pagsultis tinuod. Gwapa lagi gihapon ka, day. Lucy, uwa na mo balik si Piolo. Wala naman, day. Nalimot na kita siya na ako. Day, Sara. Imo naman to si Jang gibuwagan, di ba? Oo. Pero kung tinuod siya nagmahal na ako, iyagi ko balikon. Dili ba? Day. Pero kayo naman siya dibalik na ako. Nagpasabot ka. Dili ko niya mahal. Unsa ba, day? Gusto ka nga mubalik si Piolo mo, ha? Nga nung nagutaan naman ka. Kung gusto kang mubalik si Piolo ni mo, tabangan di ka. O kung saan ko ni mas pagtabang. Pangitaon ako si Piolo. Pangitaon ni mo. O kung imong makita na, unsi buhato ni mo. Ako ang niyon, na mubalik ni mo. Unsa? Akong inon nga nagpangita ka niya. Buang! Day, Sara? Si pagtuon mo na ako. Hoy, Lucy! Beauty queen ko! Dili ko magpakiloy laki! Unsa? Ayaw ko himo ang katawanan. Ayaw ipagamay nga akong pagkababay. Hala, Day, Sara. Pahawa! Ako nang Day, Sara, kining. Pahawa na! Labayo, di karuan yung baso! Oo, Day, ay mahawak po ay. Kisa ginagahamay ko sa baso.
kaayo ko. Kung yung ingon si Piolo nga nipangita ko niya. Shit! Akong gado ba di? Nakakalabing iparok sa kong sa bongbong. Ano ba di? Kung patiyan ko ni mo Ginoo, patiyan na lang ko! Patiyan na lang ko! Ay, Sara! Ano ka ba rin ako, no? Bawa, Lucy! Bawa! Ay, ano ba ito? Iparang mo may mga ulo! Ay, ang buhatan ay mamunod ng mga ulo! Gusto na lang akong mamatay, Lucy! Unsa? Gusto na lang akong mamatay! Kinuo ko itawon, ay! Unsa man kayo nahitabo ni Sarah? Lucy? Lucy! Unsa? Ay, nakita kina ako, madam! Iyang iparong-parang pag iyang ulo sa bumbong, mamimilda! Oh my God! Nga naman ko no? Nangandoy pa! Nga gusto na lang silang mamatay! No! No! Sarah! Sarah! Uy, ma'am! Ma'am! Ay, pagsaba, ma'am! Nakatulog si Jack! Nagtuog-tuod siya. Pero, nagbasa pa ang iyang aping Lucy. Iyan ang luha, intawan, ma'am Imelda! Unsa? Luhoy ba si Jack? Luhoy ka ayo! Kinahanglan nga ako ng pahibawon si Chibar ni ini kahimtang ni Sarah. Siyalan, unsay resulta, ma'am! Unsay pulong ni Sir Chibar! Kinahanglan gayot ko no, nga magpa-check up na si Sarah. Kinahanglan nga mahibawan ang kahimtang sa iyang panglawas. Labi maayo, intawan, mamoy! Ang problema, Lucy, kay dili gusto mo adto og doktor ang akong anak. Pugso na gyud tingali, ma'am! Para masayran gyud nato ba kung unsay iyang kahimtang ba kanang antibiotic karon. Paning kamutan ako, Lucy. Pero, kamo magi kanon ang magsulti. Unsa man gyud ang iyang problema? Ay, nagpangutan na! Nagpangutan na sa unsa? Nagpangutan na kung wa ba ni balik si Piolo? Oh, shit. Piolo, Piolo. Nga nung dili man gyud mawagtang sa iyang hunahuna kanang tawhana, ha, Lucy? Nga no ba? Kinsa din number? Hello? Hello? Piolo, ikaw ba kini? Si Lucy ni! Lucy? Nganong nanawag ka? Alam pa ibaw kung tika kanang si Sarah! Ngano si Sarah? Nagpangita ni mo! Ha? Ang nagpangita ni mo si Sarah? Ang riyan, Jeffrey! Oh, Makaari ka ba, Piolo, ha? Piolo, makaari ka ba ni Sarah?
sa kining number. Hello? Hello? Piolo, ikaw ba kini? Si Lucy ni. Lucy? Ganun nanawag ka? Alam pa ibaw kung di ka. Kanang si Sarah. Ngano si Sarah? Nagpangita ni mo. Ha? Ang nagpangita ni mo si Sarah? Ari, adiri. Oh, Magkaari ka pa, Piolo, ha? Piolo, magkaari ka pa ni Day Sarah. kuan. Sorry, Lucy. Dili ko magana. Ala, oy, pero nga, ano ba ning tawo? Dili ko magana karon, okay? Bye. Oh. Nagpakita si Sarah na ako. Imposible ko. Nadili si makaari. Tingali dili si mo are kay basig mauwaw si Ja. Nagkabukan gud silang sana ko ay. Unyak man mo ani pa man si Ja. Dili ko nasultihan si Day Sara pero hala oy, maayo ka ha nga kung tawagan si Piolo pag-usap. Ug unja, idunol ako ang cellphone ni Day Sara. Aron sila ba ang magkasulti ba? Pero ang problema ani, dili ba ka mo increase si Day Sara? Kay dili na pag siya gusto nga akong pangitaon si Piolo. Ana, kalibog ko pa dya. Bay? Lagyo ba ni mong tinanawin? Nuktok mo siya ka? O anong nangyari ha? Nuktok mong kaniha pare. Kuan ba? What's the problem ha? Sumbong ni Buloyki. Sumbong. Unsa ka na? Nanawag si Lucy ba? Ha? Unsay nawag si Lucy? Unsay tayo? Nagpaibaw nga. Nangita ko na si Sarah na ako. Ay, bida Sara na po. Unya, ato ka? Patuon ka? Arong saban ka? Unya, hingin lang ka? Mabitaw nga wa ko madto. Labing maayo bay. Ibaw ka bay? Kina Sara. Player mo nang dako. Unsay player? Usog na mo duwa. Player. Mo duwa scatter. Mo duwa sa kasing. Unsay kasing? Di ka duwa na kasing. Probida. Kada pa tuyukon si mong pad ba? Nga na doon na tayo lambo. Tuyukon mo si mong bag. Kahoy bagi porma kasing-kasing. Unya, doon na ilan sang stong nga. Mo ni kasing. Wakaruha na sa una. Oo, kaduwa eh. Kaduwa. Oh, lagi ka na, Sara. May kay na muduwa ay nagkasing. Gusto ka ba tuon ka niya? O dito, untuan na ka, unsa man, gakson ka, tilaan ni mong liog, sup-supo nung imong dila. Hagkan kang mayo. And then, pagkatapos dong, buwagan o hinginlan ka. Mo na giingon nimo. May giingon ako nimo nga pasayawon kasi pasayawon kasi ang kamot. O na kalingawan ka. Mao ka bay? Baya, no? Ang imong pinangutahanan ba? Murag, katuon man ka? Awad to! Kuan bay? Kini. Ay, kuan. Kung mo adto ka niya, bay. Kapadlantawan nga si Risa. Mausay mo makaluloy. Nga naman. Sabi siguro. Kalinta ni gusto mong kasayon si Risa. Kasi Sara na po ang matuon man ni mong gibahal, di ba? Kuan bay? Oso, naaro ni mong tanan. Subay boloy matingalin. Balik. Nanuktok pa. Ay, nga no. Risa. Ikaw di ay? Di na akong gihatuid. Ang imo kalsones, mga polo o t-shirts. Ako lang nautaw ang tanan. Risa. Asan ako ibutang? Ano si mong aparador? Okay. Ako na lang. Ako lang pahimutang. Kamura bang mga lalaki, dili man tigong mupilo. Makumot lang gid noon.
Ako lang ipay mo, Dang. Bida na ko, no? Pagkaamaw yun ko. Ano magkabantay mo ko taon eh? Ay, bisa sa kwarto may piolo. Nagdag sinina, personis, nga inok taon na daan. Bida, nahimo ulipo taon sa isa sa gugmang makiyabag. What taon siya may pao nga, ang gimali may piolo. Maurag yapon sara. Pait! Kadiyot lang lagi, kadiyot lang. Unsay gikuha ni mo? Niya daw tao. Kwarta? 500? Para unsa ni? Ako yatang ni mo. Bayad ni sa akong paglaba o pagutaw sa imong bisti? Hindi na bayad. Ako lang pahinungod ako ni mo. Ayaw lang. Wa man ko madawat og labada. Ni-offer ko. Lisa, Wa ko mag-expect. Nga imo kong gisuhulan, Piolo. kuman. Sabton pa na ako. Nga dili ka gusto nga makautang og utang kabubuton ako. Mong bayaran ko nimo. Ayaw lang lainas pagsabot. Nitabang ko nimo. Ayaw pagasto og sapi. Bugti sa akong pagtabang. Lisa, Gigakos ko nimo. I love you. Piolo, please. Please, sounds. Habit na ba ako matuo? Dapat puto ka na. Mahal ka. Piolo. Matuo na rap ako. Dapat lang muto ka. Kabiyan ako eh. Ano mantay mo ko? Wala, tunga na sa oras. Huwag yung gawas. Giyahak biyan eh. Tunga sa oras. Sa 5 minutos lang daan, daghan ng itabora. Tulin na ang tiil ito anang 5 minutos. Bida, ako sila sa sun. Ako sa sila, ha? Bro, ako sa sila. Ano ba gawin kawayay mo kong lingon niya noon sa ba? Inaray ko yung nang nagpausap ni Resag utaw si May Piolo sa mga bliste niya. Magkabong! Nabuhan na kamuloy! Si Chibar kining nanawag. Chibar, darling? Hello, Imelda. Kumusta na si Sarah? Ito ang kwarto. Gusto kong makigsulti ka niya. Sige. Mubalin ko dito sa kwarto. Sige, magpaabot ko. Kinsa nanawag, ma'am? Si Chibar nanawag. Gusto makiksulti kang Sarah. Ay, labing maayo, ma'am. Ay, basin pa mo patuo sa Sarah siyang tate. Lucy, akong arion. Kuya ko, ma'am. Warabay maayong kaong na bata. Gata sa giino. Tana. Kinsa makiksulti na ako, Mami? Ang imong daddy, Chibar. Mao ba? Di siya. Hello, darling.
Chibar? Yes, Imelda. Ay, dang atong anak, si Sarah. Hello, my beloved daughter. Hello, Dad. Sumay na itong ni mo, ha? Wa man, Dad. Okay ra. Nabala ka kay kusi mo, Kemta. Muli ko diha. Gusto kong ngayon uli na ko makita na kung lagsi ka, uway sakit. Kanusa ka mo ulit, Dad? Next month, maabot ako. Gusto kong magmalipayon ka, anak. Magpa-check up ka sa doktor. Kung gikinahanglan ka, magpa-laboratory ka, ato ng buhaton. Aron, may bawaan na to ang matuod ni mong kahimtang. General check-up, okay? Koan, Daddy. Ayaw Kining... ko padungga nga mong balibad ka, Sarah. Nakasabot ka ba? Magpa-check up ta. Hello, Dad. Sumay na itabo ni mo, ha? Wa man, Dad. Okay ra. Nabala ka kay kusi mo, Kemta. Muli ko diha. Gusto kong ngayon uli na ko makita na kung lagsi ka, uway sakit. Kanusa ka mo ulit, Dad? Next month, maabot ako. Gusto kong magmalipayon ka, anak. Magpa-check up ka sa doktor. Kung gikinahanglan nga, magpa-laboratory ka, ato ng buhaton. Aron, may bawaan na to ang matuod ni mong kahimtang. General check-up, okay? Koan, Daddy. Ayaw Kining... ko padungga nga mabalibad ka, Sarah. Nakasabot ka ba? Magpa-check up ta. Aba, Sarah? Yes, Daddy. Very good. Sa mga nagibati mo karon, ha, Sarah? Sakit ba ko na mong Overfatigue lang siguro ni Dad. Okay. Ayaw yun pasagdi ang imong kauglingon, anak. Inumdumi. Pinangga kay kanidati. Thank you, Dad. Next month, naanak ko. Muli na ko. O gusto ko nga inig-abot na ko niya. Himsug ka, anak. Ug magmalipayon ka, okay? Thank you, Dad. Si mami ni mo, be? Diara si Mommy, Dad. Hello, darling? Tumangga? Yes, darling, dara ko. Ayaw pasagdi si Sarah, ha? Of course, darling. Basig ang imong yatuman. Mao lang ang imong pagpakikuban sa imong mga kumare. Of course not. Dili, oy. Okay, bye. Oh, bye, darling. Mayo kay misugot ka na nga magpa-check up ka og doktor. Yes, Mommy. Kun mao, adto ta ni Dr. Wisan. Ay, maayo mo, ano mo ato na si Jan? Oh, mao na karong hapon. Mga 2 p.m. ang clinic ni Dr. Wisan. Dado na mo siya dito. Ay, siguro agad, ma'am. Kinabala ka, ko ano iyang kahimtang do. Oh, Lucy. Dili lang ko mag-ilis, Lucy. Ayaw, day. Mag-ilis sa'yo, ikaw. Kinahangan na dili mausap ang pagtanaw sa mga tao ni mo, ha? Nga, Gwen, makakita sila ni mo. Makaingon sila nga, ikaw paghihapon ang Miss Teen 2024. Lucy, Mo nang kinahanglan mag-ilis kag yuad. Mag-make up wad. Aron pabilit ang madanihon mong kaanya kinday Sara. nibiya malagis piolo na ako. Alang imo manghihinlan. Imo manggibuwagan. Hanggaw to siya. Oh, day Sara. Wow! Kagwapa sa akong anak.
Mao ba, Mi? Oh yes, anak. Miss Queen 2024 good ka. Mi, Nga no? kuan ba kining... Duko ka man. Nga no ha? May isulti ka? Pinangga ko ni mo, Mi. Of course, iha. Pinangga ka na ko. Kun pananglit. Pananglit. Unsa? Pananglit. Mawa ko ni mo, Mi. Oh. Mag-uol ka pa. What? Unsa to yung gisulti ha? Unsa? Kun mawa ko, mag-uol ba ka? Iha, of course. Mag-all ko. Thank you, Mommy. Thank you. Sarah, I love you, Mi. I love you, anak. Thank you, Mi. Thank you. Sarah. Mi, ngano ka? Mihila ka? Natandog lang ko sa ibong mga pagutanan ako. Mommy, Oh. Dili ba yagot ko gusto nga mawa ka na ako, anak. Dili cute. nagtiaw ko ni Mommy. Mahal ta ka. Mugtong ka na mong anak ni Chimbar. Salamat, Mi. Ay, nagos ba katong ibong pagutada, ha? Nga mag-uol magkukun mawa ka. Yes, Mi. Mahal ka na mo ni daddy mo. Thank you, Mi. Oh, okay, ato na kita. Manganto na kita sa doktor. Bay, Ano? binasa no eh. Buenas. Usa may nakaribuenas na ako. Puntahan na pa. Ipaga ni asawa pero natimana na ni mo eh. Oh, si Risa mo ipasabuti mo. Kitsa pa man di eh. Bitaw ba nakita na ko ang kabuutan ni Risa. Mahal ko niya. Ito bangal mo ba? Mahalon ko siya. Hinaot pa ang tabay nga di pagpakaruning no ni mong gibuhat. Bay buloy. Basta lagi bay, binuangan mo Swiss. Kita lagi kontra. Pinsingon ta nga to ado. Bay. Sorry. Ang tanan lang ko. Unsa man? No, kababa ni Mas Lucy. Wa naman nawag si Lucy. Lagi. Patintal-tintal atong Sara eh. Focus lang din Risa. Hello. Maliw ko, Pi. Dawa tari. Oh, unsa na? Avocado shake. Gidan at among guloy. Wow. Lagi ng pagitan na Lisa ta. Ang babae ka sa mga ni mo dere. Bugal-bugalon kay kabuloy. Tinuulan Ay, salamat. nga. Bida. Adawatan na, oh. Kita mo na, ha? Sa kumita babae sa Marisa. Ha? Pabaro ko babae na, school pa gani. Wala na, gidaso na si pilipilan. Usugin mo ni Garillo, masigdaan ng vape. Ano, vape? O, mo na. Kalipay sa na nila bay. Pero sa Risa, pure. Why man sa? Gusto ka papunan ako ang shake buloy? Ay, gusto na na Igo na, bida. Ipa-laboratory giday ko, Mommy. Oh, yes. Ipalaboratory gid ka. Unsa makisakit na ko, Mi. Oh, wa kay sakit, anak. Wa. Pero, ipa-laboratory lagi ko. Para pagsuta, gid nga, wa kay sakit. Mommy. Tagas naman ang imong buhok, Piolo. Bitaw tagas na. Paabot ha, magkuha ko gunting. Unsa man ka? Tupihan ta ka. Oh, kamao ka? Suwayan lang. Siguro ka, kamao ka? Oh, lagi. Paabot ako ha.
Niya ay. Tanawa sa samin. Kung okay ba akong pagtupin mo. Nasaan sa amin? Dara. Sa amin. Sige pa namin na yun. Oo. Wow, ako ni? Lisa mo imong kagwapo. Thank you, Risa. Thank you kayo, ha? Abi be, mag-selfie na yun ta. Okay. Dali. Okay. Oo. 1, 2, 3. Okay. Tanawa. Wow, nice speak. Gamao man ka? Kadiyat ha. Guntingan ako ang imong kilay ha. Ayaw paglihok. Okay, okay, okay. Okay na? Oh. Then, ang imong ilong. Guntingan na to ang balhibo nga ni gawas ha. Wait. Sama ko, sama ko. Dili lagi, di ka masamad na ako. Ang pingan di ka, nga dili masamad. Basi na lang, matinuod ang imong paglitok sa I love you. Risa, I love you. Hinaot pa nga tinuod ang tanan, Piolo. Okay. Aron mo tubo ka. Mo propose na ko ni mo og kaminyo. Piolo. Will you marry me? Piolo. Ambi be, mag-selfie na yun ta. Okay. Dali. Okay. Oo. 1, 2, 3. Okay. Tanawa. Wow, nice speak. Gamao man ka? Kadiyat ha. Guntingan ako ang imong kilay ha. Ayaw paglihok. Okay, okay, okay. Okay na? Oh. Then, ang imong ilong. Guntingan na to ang balhibo nga ni gawas ha. Wait. Samad ko, samad ko. Dili lagi, di ka masamad na ako. Ang pingan di ka, nga dili masamad. Basi na lang, matinuod ang imong paglitok sa I love you. Risa, I love you. Hinaot pa nga tinuod ang tanan, Piolo. Okay. Aron mo tubo ka. Mo propose na ko ni mo og kaminyo. Piolo. Will you marry me? Piolo. Seryoso ko. Kundi o mani, ayaw taon, Piolo. Wa ko magtiyaw. Kung nagdamgo man ko, di na ko gusto mahigmata pa. Wa ka magdamgo. Piolo. Will you marry me? Piolo. Di ka kus ka na ako. Tubag ako na. Tubag ako. Ito na, tubag ako. Will you marry me? I will answer you in 1,000 times. Yes. Lisa. Yes. Piolo. Hoy, masamad kas gunting. Buloy. Buloy tanawa. Wow, sabi tanaw na ko na Tanawang dagway ni Piolo. Lingi ko. Wow, new haircut ha? Tokas beruhan. Barberuhan, wa ba wa. Sir, tupin mo. Ang akong pinanggang nga si Risa. Sibot mong ipasabot si Risa ang... Kamaong mutupi bay. Wow. Di ka makatuo, Buloy? Di ko makatuo. Aron ka mo tuo, sige tupihan ta ka. Mau ba? Oo, sige. Tupihin ako. Ay, tupihin ako.
Oh, karon. Look at the mirror. Asang samin ba? Dara bay. Diyan sa amin. be. Yeah. Nawa na yun. Sudungon tao. Wow. Wow! Ako ba kini? Nga nakita ko? Daw dili kita kuhan. Ikaw na. Mayuan nung tupid eh. Mag-open ko og barpiruhan. Mabuhi na mi. Mo ba? Okay kayo. Buhi mo lang. Babilo, asa mo ka? Sa kumikita ko babae nga samang Risa. Ha? Ayaw mo to eh. Nindot mo tupi. Bayo man laba. Ug nindot mo taw. Kaduhaon ka ko to. Insure na bay. Ha? Sa insured? Ha? Insured na. Itanyagan ko na siya og kami niyon. Yes, Buloy. Are you sure? Iyan akong minyuan. Sure you are? Sure na, Buloy. Yes! Atakaw tao. Wow, kam nanghid na ko. Uy, Mananghin pa day ko nimo. tural mananghid ka. Kaya ako may dakong tao ni pamain ni mo, di ba? Direkta naman ko. Ni-propose na ko kami niyon ni Risa. Tinuod ka na, Buloy. Wala kong sunod na tradisyonal na ito bumagi sa unang. O, dagkan o, dagsodan. Kung mamahin na niya, aron ko magsabot-sabot na sa dakong tao. Ako may dakong tao. Kaon na yun, inom na yun. Di na nauso ron, Buloy, uy. Ang importante, nagkasanabot ming duha si Piolo. Oh, mo ba? Kano sa magkasal? 6 months from now. Oh, dugay po na sikman. Magtigong pa mi, uy. Dili ba ilalim ang gasto ron kung magminyo, kung magpakasal. Importante ano, bidisyon na mo pare. Naabag yun mo senyor, o bisya pa. Si bisya, probida ba? Wow, kaman. Sino na ni mo? Ako sa ngatagan og saktong preparasyon, Buloy, uy. Kay once in a lifetime, baya ang kami niyuin. Once in a lifetime, pero na may daghan, kung gusto ka, na renew vows, silver, golden, di ba? Oo, pero after so many years pa, diba? Matay, probida, lipay kay ko na balita. Adang ni-propose ka kami niyo ang Risa, bay? Lipay kay ko, Risa! Ngano nalipay man ka, Buloy? Timaan nga nalimot nas bay Piolo kang Sara. Bay buloy. Nasayop ka, Buloy. Ako, nasayop. Ano sayop ako? Nasayop ka. Tungod kay nalimot na unta si Piolo niya. Pero, imo manggilitok ang pangani Sara. Inomdom na noon siya. Sorry. Yung kumisugod ang tong balito katunga ni Sara, ang babae nga tunok sa aroma sa kasing-kasing ni Risa. Dili pud, uy. Sayop gihapon ka, Buloy. Ang sayop na ko. Dili tunok. Sa akong kasing-kasing si Sara. Kundili, siya ang naghimog agianan para musubay si Piolo paingon sa kundukhan. Hugot ha, Jack, sugot ba? Nisaan ko ni mo ha? Dako nga akong pasalamat kang Sara. Nga tungod kay iyang gibuwagan si Piolo. Mao ni hinungdan nga nahipunta siya nako. Mao ba? Di ba? Sakto siya, bay buloy. Di ba? May nanawag ni mo, Risa. Isa. Hala, si Ruben. Shit! Nanawag, probida, tabag ka na eh. Dung kami. Nakadiyat ha. Hello? Hello? Risa? Yes, Ruben. Ansay ato? Ansay tuyo? Giduwaan ng ko ni Sara. Unsa? Giduwaan ng ko ni Sara. Unya, unsay akong ikatabang nimo? Akong itakli nga akong kugma ni Sara. Dilat ni mo. Unsa? Ipakita na ako ni Sara. Nga dili lang siya ang babae dili sa kalibutan. Ug ako ang himuon nimong instrumento, Ruben? Dili pa sa tingali ko nimo ikaw o dili ba? Pulos manggunta first runner-up. Ikaw ang first runner-up sa Miss Queen. Ug ako usab ang first runner-up sa Mr. King. Sorry, Ruben. Unsay sorry. Taken ako. Meaning, may na nag-iyan na nimo? Naa na. Sorry. Bye. Bida. Sus. Maayo nga imong ituganan, Senor, kay kung pa hapit na ko kasing giton. Ngayaw, mga ribal, kabay, Piolo! Sus, lang. Bay buloy. Sus, tambukan tawahan na ba eh? Saan siya Ay taon? kabala ka, Buloy. Gibalibaran ka na. Halos gado siya, no? Pero di mala siya. Pirmi siya maunahan ni Bay Piolo.
Oh, bye, Buloy. Ma'am Emilda, kanusta ka mo magpa-reading sa lab ni Daysara? Karon, Lucy. Alam mo, yun nung uwan. Para mahibaw tag-unsa yun ang gibati ni Daysara. Dok, unsay resulta? Wa mo kuyog ang imong anak. O, Dok. Okay. Oo, unsay resulta, ha? Nga, pirmi mang magsakit ang iyang, o? Adunay brain tumor ang imong anak. My God. Brain tumor. So ayan guys, natong kaninyo ang part 60 no sa tanang bakang ikaw ang pinakot. So ayan guys, that ends for our today's video no. Again, that is part 16. I hope nalingaw mo guys. See you in my next video or drama.